Unsa ka? Gutom man ko. Nakalasgaw. Hinlakaw pa itong nag-adapt sa mga. Gutom na kay ko. Gamay na tami, oh. Eh, asa naman yung bayhana, oy, naglakaw-lakaw man. Ah, gutom na ko ba? Na, na, na. Oh, maigutan na. Asa naman yung bayhana ni, oy? Ah, asa man, dili ka atag pagkaon, bunalan ta ka. Eh, Charm! Asa naman yung bayhana ni, oy? Naunsa mo dira? Mama, gutom ko. Wala ni mo gipakaon gimo. Sa may pagkaon ako nang awangan tayo bugas. Ah, dili mo kumukalan lang bugas. Gusto man ako katong luto. Lungagi po dira alab. Eh, unsa gani akong lungago nang awangan tayo bugas. Asa man na itong pang isa ka semana na tong konsumo? Puro darang anak-anak ni mo. Dako kay kaon. Oh, mama, oh, away ko libat, oh. Tanawa ra, oy. Dako pa kay kaon. Hinawayon ba kayo? Sagdahi ra guna lab. Bata man gud na. Bata, bata lagi pamuot. Tanawa ra kung lawas ana, oh. Bunjing kayo. At least cute. Tanawag cute lagi hapon. Cute bitaw na akong anak, liwat na ko. Oh, maumao na gyud mo now. Sukad nga napagupit ka. Eh, parami na akong mama, cute. Cute bitaw tanak no. Sige, pag ready sa mo kay mga tag Jollibee. Kay nakakwarta man ko. Oh, asa magagigag kwarta? Ay sus, ay sig pangutana oy. Sige na, mag ready na mo. Eh, kaon ko Jollibee. Mao, ang libat mo, oh. Ay lagi sungugalab. Oh, sige. Kay mga ta Jollibee. Kay wa po ko kaon na na. Ayo! Ayo! Ala si Kap. Oy, Tumboy, may hapon. Unsa ni tuyo nimo Kap? Aw, katong utang nimo, boy. Ako na paninglon. Ay tama, timbayad man day nako ron. Kap, pwede sunod na lang to Kap. Nah, di pwede kay pila to ka bulan. Dara Kap oh. Naman kay kwarta padugay-dugay pa jud ka. Tara na, ma, ready na mi papa, oh. Nak, love. Ano ko'y kwarta, kag ikulikta. Ah, na, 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 Jollibee.